Straight to the point. Okay, mga higala gahapon, ang House Committee on Justice, ila nang giduso ngadto sa plenary ang ila mahigalang resolution na ka-attach diha mga higalang articles of impeachment. Pag-endorse na ngadto sa plenary alang mga higala sa proseso. O gikan sa plenary, 1/3 votes lay kuhaon, musaka na ngadto sa Senate kining maong impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kumusta man kan taga NUP? Kay nga matos day nga karong adlaw sa magmeeting. Magmeeting tong taga NUP mahigala nga grupo sa Congress ug unsay ilang kalaki ani. Kay miingon man to sila mahigalang uban nga maghiusa sila og boto ang ilang partido, pero dunay mga congressmen nga nihangyo nga iyahay lang ta. Depende lang sa sitwasyon. Conscience vote lang. Conscience vote lang. Kay kinini ang na may mga congressmen gid diha. Ang kalainan ani karon ug si milabayng tuig ang kini karon mga higala nagkaduol-duol na maguning 2028 election. Siyempre og ikaw congressman og medyo alanganin ka sa imong lungsod, sa imong distrito, mayon ka nga di lang ta mag-usa siguro, depende siguro sa atong sitwasyon. Kay panalitan sa inyong distrito, hayahay mo dito nga mo'y kontra. Madara, pero kami sa mong distrito, kay ni amay mga kontra mi, delikado kayo. No? Kay sa inyong distrito panalitan, ibutang ta kusog mga higala gyud ang mga Duterte. Unya mo supa ka sa gusto sa mga tao, representative ka sa katawhan, pero ang imo dito mahigalang boto wa mo reflect sa maoy gusto sa katawhan. Delikado og dunay mudagan diha nga distrito. Banggaon ka in 2028 election ug mo'y kapilihan hinuon ni Monitor. Straight to the point. Mo ni delikado. Pero ang ubang mga congressmen labi pa, butanta lang mga lugar mga higala nga wa na gyud makakontra ninyo diha. Na mga lugar dahi nga wa na gyud makakontra. Na inyo na gyud na control na dihan dapita. Sukad pa sa inyong lulo, kamo na gyud congressman diha, kamo na gyud gobernador diha, kamo na gyud mayor diha, antod na abot na sa mga anak o mga apo na wala may problema bisag unsay butuhan ninyo dito sa national issue, dili makaapektar. Mao man kalainan sa congressman o sa senador. Kining senador magbantay man ka maapektaran ang imong political career. Kay tungod national magod ang imong scope. Og national ang mobuto nimo tibuok katawhan sa tibuok Pilipinas. Kada mga tawhan na magtan-aw na sa isyu unsa imong stand sa usa ka isyu. Unlike sa congressman, nay uban magtan-aw, nay uban dili. Kay kanang congressman gamay ra lagi ang iyang lugar. Sumatuyok ra niya ang iyang distrito. Unya pwede ra niya mga higalang mahimong kumpare tanan na diha, mangugos sa bunyag tanan diha. O kinugos as congressman tanan bata dihan istor. Di kanang mga ginikanan, mingo gana nga ganahan ta mig Sara Duterte pero si congressman ato sa ning kumpare. Ang uban na mahigala mingon niya Duterte lang sa president pero sa congressman nga anak lagi pon minimo kong kay kanana ang ikaw ba nagkugos bata. So, malagmit, kaya bang madali ra ba, masuroy ba? Kay distrito raman, gamay raman distrito. Muna'y kalainan sa senador, kay senador ka, Pilipinas, may mabutar ni mo, di man na madaan mo, kuguso ni mo tanang bata sa Pilipinas, istor para magkumpare ni mo tanang. Kaya kitang mga Pilipino, God, magkuanta sa mga utang kabuton, mamuguna, pamita na ka ng mga kuan adto gyud na mga ayuda may kilabi sa DSWD ng ayuda ipaagi gyud dito sa congressman. Kay once sa congressman namin mutunol kana na estudyuhan gyud na mga higala sa ato bang kinaiya mga Pilipino pero ngadto-ngadto basin og kuan na ta ana. Ma-matured na ta. Oh kana bang mga senior citizen ang mutunol na kuan man kisay mayor mao gyud mutunol ana makalamanos mga tao. Kay mga tao mahinumduman ikaw nga nagtunol. Lahi man ang ikaw may nagdaas kwarta, imo ng kwarta ni store, pero dili ikaw may nagtunol sa bugas. Dili ikaw may nagtunol sa hinabang. So mo ka na nga,
congressman ka, distrito naman ang imo, malagmit madara ni magsuroy-suroy ginanaa. So karong Mayo 11, mo ni ang initial plan nga mahitabo ang voting diha sa plenary sa lower house. Tan-aw nako kanang 106 votes kaya na nagkuhaon nila. Unless na yung mga congressmen diha nga magduha-duha gyud, dili gyud mga higala mo appeal. Kana hinoon medyo moingon ng congressman nga di lang gyud ko kay akong tan-awon ang among mga tao sa amo murag lahi man sa stand. Kung mo reflect ang stand sa congressman sa iya mga higalang distrito, lahi ng istoryaha. Pero kanang distrito karon sama sa Sugbo kaniya to. Daghan kay mga Duterte, mga sukit tigpaminaw, ang congressman may pirma gyud dito. Pagkahuman na nagipang off nila ilang comment sections Facebook. I-attack man sila mga higala. So karon mo ni may tabo, no? Pero sa ako nang giingon, medyo madali ra ang Congress ikumpara nimo sa Senate. Ang Senate manimbang-timbang gyud ang senador dito. Manimbang-timbang gyud sila. So tan-aw nako kini ni ang malagmit makuha ra nila ning 106 votes. Gamay naman ang 106 votes na nagpundo daan 53 votes na daan. Diri sa House Committee on Justice or 55 votes ang ganit pag voting. So pila na malay gikinahanglan 101 votes na 51 votes na lagi kinahanglan sa plenary. So malagmit makuha ra nila dayon. Mapasaka ang impeachment mahigala articles of impeachment ngadto sa Senate. Nigabot sa Senate mahigala unsa may mahitabo. Ang karong bag-o mahigala si Senate President Tito Soto lahi siya ni Chis Escudero. Kay kadto si Chis Escudero pag abot mga higala didto sa Senate sa articles of impeachment sus nagresist man. Agi ko andayon kada kay kumparar ha. 19th Congress ang Senate President si Chis Escudero. Karon sa 20th Congress ang Senate President si Tito Soto. Si Chis Escudero pag abot mga higala dito sa Senate sa articles of impeachment, wa mo sugod og trial dayon. Kay para ni Chis, daghan pa mga gitrabaho, daghan pang buhatonon, magpahimo pag tuga. Unya gi-prepare pa ang mga rules. Inana naabdan pag recess. Gi-move dayon ni Senator Joel Villanueva nga move to adjourn mga higala, anang adjourn. Pagbalik pa, wa pasod mga kahigalaan masugdi dayon hanton abdan sa Supreme Court nga desisyon mga higala nga na wa na gyud noon ang katong first nga impeachment. But si Tito Soto ron lahi niya. Ingon si Tito Soto inig abot gyud sa articles of impeachment dito sa Senate. Pagkaugma dayon hearing. Mura nang gigil gini mahigala si Senador Tito Soto nang gigil gyud. Ingon sa forthwith gyud. Kay giingon mga higalas konstitusyon no atong klarohon diya sa Article 11 sa atong 1987 Constitution mga sukid tigpaminaw. Diya sa kanang maong paragraph diya mahigala nag-ingon man mga kaigalaan nga in case of kini ni ang verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third sa mga buto mahigala sa Congress, sa lower house. Tanan mga membro nila, one-third ana. The same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Kana mga higalang pulungan nga forthwith, purbid ang sikatan ng pulungan ni Store, ha? Sikata kay katugod mga kaigalan panahon Chis Escudero wa man mosugod Chis yun sa dili sa natusugdan dayon kay napatay daghan ko na mga rules ato pang iplastada og uban pa na abda na hinuon mahigalawa na yun napapas mga higala kay do na decision Supreme Court napapas na ginoon tong first impeachment complaint kay gi-question man sagud to mahigala ni dagan actually ang unang ni dagan Supreme Court kadto ila Sara day bawas na to day kay unang ni dagan Supreme Court kadto man to mga higalang mga gusto na gyud nga atat nga sugda na ang impeachment batok ni Sara Duterte at that time. So unsa nitabo dagan sa Supreme Court, ilang gi-question ng Supreme Court nga tungod sa pulong forthwith kinahanglan madali na gyud ang impeachment batok ni Sara. Kay kanang pulong forthwith good mga higalang ordinary meaning na immediately.
immediately. Pero man akong gi-explain katong nag-follow sa atong tulumanon nga na-explain ko na mahigala nga dito sa lower house immediately sa wa man po nila tumana. Kini gud mahigala ang Congress lahi ning ilang mga terminologies usahay de inday ken. Kana bitaw moingon sila mahigala, okay? Session suspended for 1 minute. Kapila naman ta naka-observe anang ilang moingon day session is suspended for 1 minute. Abtang mag-usa ka oras. Mura man lang na mahigalag for the record lang nga na-suspend ang session ana. Pero lahi sila. So kanang pag-ingon forthwith, iabot na Supreme Court. Question ka na nganong si Chis gahi kayo nga musugod sa impeachment. So ilang gipasaka Supreme Court nga manduan ang Senate nga sugda na ang impeachment trial because of the word forthwith. Kay but pasabot forthwith, immediately. But pasabot diha-diha, sugod na. Kay klaro man mahigala ang giingon sa Article 11 sa 1987 Constitution, diya mga kaigalaan sa maong kinini ang Section 4, Section 5, mga kaigalaan, Section 3, na dihan dapita mahigala. Giingon mga kaigsunan nga kung ang articles of impeachment mapasaka na sa Senate, matod pa mga sukid di paminaw, the trial by the Senate shall forthwith proceed. So ang pulong forthwith, kuha na gyud. So ilang gyud to Supreme Court, kay gusto nang ang Supreme Court mumando sa Senate, nga sugdi na ang trial. Mao to nga sa Sara Duterte, libahos po sila mahigalag adto sa Supreme Court, ilang gi-question ang 1-year bar rule. Diha mga higala sa pagpasakag impeachment. Antod nalangan-langan, naabdan, hantod wa na madayon tong unang impeachment. Nakaroon ang Supreme Court mahigala sa iyang latest decision, iyan ang magidesisyonan. Unsa may meaning sa forthwith? Niingon ang Supreme Court, mga sukid di paminaw, forthwith, wa magpasabot diha dayon. Kung dili bot pasabot reasonable time, may bot pasabot Supreme Court. Pero kanang reasonable time, ang mo determine ana ang Senate. So mabutang mahigala og political question na po na kanang gitawag mahigala og reasonable time. So kadtong gihimo ni Chis Escudero di ay nga nalangan-langan to bisan pa man sa pulong forthwith, sakto ra si Chis ato inday ken. Straight to the point. Sakto ra si Chis. Pero si Soto karon nga moingon si Soto mahigala nag-abot gyud sa articles of impeachment, nag-abot anang adlaw ikaw mahiring dayon. Sakto ba Soto ana? Gusto mo atat man gyud siya. Nanggigil ni Soto, higala gusto og salida dayon. Kana sakto ba si Soto? O ako may patubagon base sa latest decision sa Supreme Court unsa nang pulong forthwith. Sakto ba si Chis? O ako patubagon sakto si Chis based on the decision of the Supreme Court. Ang sunod pangutana, sakto ba si Tito Soto? Ngayon nag-abot sa articles of impeachment sa Senate, ugma dayon hearing. Ang tubag, sakto gyapon. Sakto gyapon. Nga naman, kaya ang pulong forthwith, nga miingon Supreme Court, reasonable time, ang padeterminahon, anak, kinsay mo determine, o reasonable time, ang Senate man, gihatag man sa Senado day, ang gahom to determine what is meant by reasonable time. So, kung ako'y pangutanon, why biased mga higala base sa balaod, base mahigala sa Supreme Court decision, nasakto ba ang decision ni Chis Escudero? Ngawa sa mosugo dayon? Tungod atong forthwith nga pulong mahigala pasugdon ta dayon? Ang tubag correct. Mo na ingon Supreme Court, dili pasabot ka nas forthwith, diha dayon. Dili pasabot. But pasabot, reasonable time. Kinsa mo determine sa reasonable time sila? So, may respect ang Supreme Court sa Senate, kamoy mo determine unsay reasonable time ninyo. Kaya pwede man guna mo nga, naman ta, pero naman nag-iusap pang mga rules, nagpatahi pag mga kining ang among mga tuga, ang kuan pa, daghan pag arrange pang lingkuranan, niya diya pa'y mga, ato mga wirings gihimo pa. So sakto ba si Chis Escudero ang tubag sakto? Now, ang question, kung maabot ang articles of impeachment, diha sa Senate, niya si Soto kay atat ng Soto, ugma dayon hearing, sakto ba Soto? Ang tubag sakto sa. Kasi siya man mo determine mahigala sa reasonable time. Da mo na giingon mahigala combater gini, no?
atong hatagag pagtagad mga kaigalan. Sakto silang duha, actually. Anang pulong forthwith kay ang reasonable time nga ibut pasabot Supreme Court, ang Senate man may gitaga agahom unsaon ninyo unsay ninyo pasabot anang reasonable time para ninyo. So parang suto bisa ugma dayon. Reasonable time para niya kay total ang katong mga wiring sa andam naman daan, ang katong mga tuga na naman daan day. Unya katong uban nga wa na senador wa na makakuan ang ilang tuga gihuman na lang. Anya ang uban mga kuan pwede na lang magtuga ang uban way tuga sige. Ang uban nagpatahi na lang daan ina na.